Di na ko nandiyan pasadlan. Warap ka na ko. Hi guys, madyong buntag ni Jong tanan ako na po ni Jinver. Sa pidya, manilig sa ko dari sa gawas guys, kaya rin sa buta. Alilig sa ko dari sa mga buwak dari sa kananay pikas. Nang buslot-buslot lagi ni mga dahon sa rose pa. Ano sa man eh? Ha? Buslot-buslot. Yung sapaw man ni si Jawoy. Ito ning kuwain. Mamanig mga bago ng binalhin. Mga salingsing raman ni sila. Yan ipang balhin dani. Na nagkit na. Mandiyan natay mga tanom nga kanang buwak-buwak kay nagkabuntag, buhat tay mabuhat. Natay lili-lili yun ba? Nadani at pangtangtangan o kanang mga ingani nga nangalaos na. Nagang mga hangin plant, malain din sila kaduga dyan. Maadjura dahil ni kanang bagong kuan pa, bagong tanom. Kaduga dyan na kanang murag maniguwang na kay murag lain na tanawon na paningalid ag lain. Insert pa ko nilhig. Gikan siguro ang deposit niyo. Deposit ka rin? Ka, buntag sa jupa. Mantin ko ka. Siyempre nag-kimbot mo ko. Hindi. Dali diha. Anak ng tikwa no. Dugay tamaman diha. Exercise pa. Sige na. Pwede manilig na magsayaw-sayaw. Exercise man. Lahi man ang exercise og sayaw. Tanawa, sige nagkimbot-kimbot. Di gamay kang hawak. Ay, pilang ba to kay sayang? Takong nagsilig dari. Tarong nga. Saba, uy. Pagdali, kay init na rabaw. May manang mainitan tao sa akin. Pero may laman tanin mo tabuwag, bay. Hindi mo painitan. Nasawa gani, painitan na. Hindi kayo taguan. Asa mo niya dalo na? Tarong nga, ikataga. Ang sa kagahasang punoon. Sige. Saba ka. Idimanda ti kag kuan, physical abuse. Ay, physical abuse, physical. Nagkakasama. Nagkakasama ka physical abuse. Physical injury. Adto ko sa Kapitan Kap. Ilabay kog bato sa kong asawa, Kap. Papreso. Kaya kayo mo. Mana sa presohan, Kap, kay nasa gwardiya. Libre kaon. Way abangan. Kaya kayo mo. Alam na nila nga po. Loh, nitaho day. Okay, pamahaw day. Sige ko, dugay ko natugod. Alas 12 na natugod. Sige lang mag-YouTube. Mag-YouTube, YouTube. Cellphone, pero may mong gitutuka. Nag-asawa. It's sa pira na. Ana magina. Paragot sa manok, ang manok kayo pa apoy-apoyo ng asawa, kulatahon. Pag isang cellphone na ijang igugma, bantag sa jo. Nakatutok sa cellphone. Siyempre, mao ganin na yung cellphone. Mao ganin na yung cellphone para na tanawon. Sabi, paano matug? Puro laman cellphone, puro cellphone. Inanam ko ng asawa, ang asawa, o kayon naman nagting, kuha na, mura ba ginununan. Kaya nga na, kabudled makaukay. Kung sa daw nga makaukay ka, mo ang cellphone pero niyo ka. Nabugol. Wow, dahon. Oh guys, panilig ra to, nabot na siya sa mga ikay-ukay ko no. Usa ukay yon. Hindi naman ka natug, paglugi na ka matug. Asa man ka? Imo nang buhian nimo silhig. Asa ka? Kaya galing sige ko. Oh, tanawa. Kaya nagsilig. Siligonon. Sagan-sagan sa raman ang mga buwak guys. Bisag asa ko pa doon na ko'y makitang buwak mga adyo man ko. Ano mga buwak. Bisagan sa unsara. Mamaniyang kuan guys, lingaw. Kani-gani ara nang dako ah.
mananaw. Pagtanom na dani sa una ra paning kagamay karon na ra nang kadako na. Diyan nga mga cactus na rin na dani padaplin kiningan sila kani kuno mga tunukon di kuno pwede nimo ipa atubang sa imuhang bahay. Ani ra kuno skilid nimo ibutang. Mananara pud ni sila na skilid gibutang mamuwak ra ba ni guys namuwak na ni. Nice kadyo ka na naibuwak ni sila. Para kag daw kalaki nga nangahilo man sila. Jakuan guys, kubring kahoy. Pagtanam na isa ra ni kasanga, nga ni gamay ra. Karon kay ning dakog na. Mo ni ang kuan guys. Kalipay, blajan ko wa koy laing mabuhat. Pasalamat ko kay na ako'y mga buwak na ako'y lamilamon, lantaw-lantawon. Ja katong nay paguli namo, wa na lamang ko nagdaog kana nay tanom kay magdama ng takon ja kay ara magadyang lisira kadyo sa kanay biyahe kapoy kadyo magbiyahe nga daghan kadyo mga bit-bit ara kag duha ka laki nga nangahiliman. Kumusta na mo diha nagunsa mo nga nangahiliman mo? Hey, good morning. Morning, It's guys. my Ano mo giluto gay? Etlog. Pagbuwad Dili oy. pritong buwad uy Pinag yung putong bulot. jo kay nagtimpla kag kuan pagatas. So ako ning ang gitimpla guys nga katong nay dito pang adult kay katong nay pang adult kay kuan man kana nay lasmuhan ko di ko ganahan datong nay pang adult mo nang kanira yang gi kuan guys gigamit Ano ba? kani guys ba kay katong nay pang adult kay lasmuhan man ko guys Diyan giluto guys so itlog kana ba pritog buwad kay lami man po ng buwad di pares og itlog. Guys, ading gitangtang ang kananay kabinet dari guys kay nasawgan naman dari sa ngit-ngit man. Jawa pa nagitangtang ng mga pang taklob ni Jonyo dana kay mamukpok pa man siya. Anja na dari kabinet na gibutang. Na dari skilid guys sa kanigiyan. Higdaanan. Ug di magpasigag siga ara ga ngit-ngita mo nang hana lamang gi tangtang ang kabinet dari. Kaya rong lamdagi ka na portahan muso dari. Lang ta. Oh. Secret ang sudan doon. Tanaw mo na yung kanuma. Muna din gusto ka mag-gym. Din nga na mo kinanhan. Magusto magkas-gym. Ay, nagplato kayo. Plato mo mga inhil. May tayo. Dalian nang imuhang giluto kay des papa ka hang kabuna. Kadugay ba ng inyong mga Sige, katasan na. Tuming gumano dapat magbanding tas dagat. Nakibuhat mo. Magmudyon ko rin ma. Magmudyon ko rin. Wala jita ka banding og dagat. Init kayo sa dagat. Ganyan nagnanasilo. Masira atong pis. Pis. Ganyan nagnanasilo ma. Nagpag masirang face. Di balig masirang face basta nag-enjoy. Mamahaw ta ninyo guys. Tanong tuloy yung timod. Titig na ko guys nga magusilo na guys. Nananalang klaki sa yung buntag. Eh, matanong na yung tagwara na pikot bakod na. Yaw yung buntag. Yun na, yaw. Good na nag-initing. Ika dyan nga to gabi eh. Kiglali sa buka ha. Iglalis. Pareha naman gusto mo ang papa. Sa medyong bilaran. Hindi mo mga to. Gamay nung kuda. Makasakit ka ba ng tagdugay matug? Dapat alas 9, alas 10 matug na para na saktong oras. 7 to 8 hours. Diyan ko. Gara na mo, mayroon pag mabot na si mama kaya makapiso mo kami. Nagbuko. Kasi kami ko eh. May mga Matagod. tug. So kung ano, ay dugay tugod. Nain mo papa. Sa kanay diyang bilaran. Ang bilaran dyan. Yawa. Sige yan ang yawa nang imong papa mo gibanggit. Doon magitinuod sa man eh. Unsa man eh. Todo, muratag gibiro-biroan na ako giyawan pero ni papa mo. Tawang ka ma. Diyan mo padada na si Joang gibati. Yung magkasakit mo, kanara ba yung Joang gibilaran? Di na ba na makatawag ni Jo? Na. Na. Ba't ka nagalit? Napa may sukol pa, wala sukol pa di na. Tawan. Sulti mo sukol pa ba kay? Mga dahil mo. Oh, ikapay yung Ano yung nagkabuntag mo na nagipangulata. Mga naong hindi na maitsura. Kanay mga itsura. Sukol pa mo? Pero man mo cellphone, sige pag cellphone mo diha. Pero sa oras ng tingkatog, matog na. Di po magpa sobra-sobra. Nga mabot na alas 12, alauna. Saan lang maging masaya? Minsan maging masaya. Minsan? Gabi-gabi? Na.
Taga mo do. Surrender na mo. Surrender na mo kayo, huli na kayo. Sa paligiran na kayo, surrender na. Alam mo pa nga to, garong permen blooming. Ah. Buang mga naong murag. Hindi ko latak. Awa. Inya ko nung naong, wala ko nung paklabahog. Tanaw man ka. Huwag mong ano yan. Huwag mong sirayan ang araw niyan. Sira ang tuktok niyan. Ay, kikidamay. Hindi damay ba gay kagu. Wala may ngumugbi dahil man. Oh, sukol pa mo? Sukol pa din ah. Pasa, murag simin ko ya. Ana mo na oy. Hindi na. Waiter. Ma'am, menu. Ano? Grabe mo palitan ng gibaligyan mo. Baligyan ni mo ang bike ko eh. Di na magyapon ka makabike-bike. Kailangan mas lula. Mahitak mo itong magbike-bike ka. Ay susto ka pa nato. Nako musukot na nasa sagasala na mag akong edad 15 na din yan trato na ko para sa una noy pa. Ito, di ka sa unag eh. Ato may kapilya na magdula. Dili. Ika ng kapilya may trio na dagagwakwak dia. Bike dili. Duyan ako sa nasa lula. Mintan na lang tong grade 7 ko kay mo ko bantayan lag mo kog siwol gapon. Ala be, na booking be. Di ka iskulahan mo na, di ka nagsiwol di ay. Mo di ay. Budi mana dogay mi kay nag-cleaners. Ano ka daw cleaners? Cleaners ba ya? Kon ba ya na? Kanang Ulay na ang tanan! awa na ba ana di na karon ka pang pamutbot. Fourth year na ko. Pusan kog silig sa una buto oy. Kay. Yan ako. What? Kinsa nagpuspos? Papa. Kay. Di pa uli ko na kuan. Up. Alas 5 na na. Alas 4 ba dyan? Uli ang estudyante dyan. Sobra naman pagkapapa kay alas na. Mapamuli. Kinsa kay di mapuspusan sila. Partida pa na, City na muli, wala mo skwela kinikating. Oh. Eskwela oy. Muna nga dyan panundog si mong papa. Nag-eskwela ni mo alas 5 na nakasbay. Di kay muli alas 7, alas 8 gabi. Oh, ano mama nung radar boy. Ako pa, kamaw dyan ko mo psycho. Bisag ako may eskwela psychologist. Ikaw karon naitak. Sana ito ka sa. Palita guys, kare molian. Nagagi ko mahita. Ang galing ko na. Bala ka na, budol tay. Ako mo psychologist ikaw wala. Ang hula ka ra. Wala. Sa man binda magagmumus yung ulo, hasta man ulo ipakaon. Tagoy nagi kay remembrance ba dyan na kay tita? Oo, di na taguin. Kasal ni tita. Ganun din mo lagaw ka dito. Suwangil pa mga nagpislit na yung mong bike. Ako mo gunang gikon Kay ba, magud ko nga kalakunan ka? Di mo. Di pa ko nagkambyo daan. Bisan din ninyong tanan guys, maadong Domingo ninyo. Naiinahana. Na inahan diri guys nga. Nagkabuto na pod sa iyang Gansi ka na mo kay imong kalagot amo katawaman. Imo kasakit amo kalipay. Kuno na dil na. Lakaw na dito. kay Sumangil pa. kanan tama. Lakaw na. Tigo may nga nyo maribon. Nikutok mo. Nakaat-ato mo dito ka pagising mo ka. Oh. Wala ka po O mula ka may magyaw-yaw ka. Ngano nili ko mo? Nagyaw-yaw pa ko dre mo. Ano ra ka? Wala ka po. Ganyara ka gito lakaw dito mo lakaw. Alawa na noon. Expire na. Kanya na siyang balakon ko kung mulakaw. Oh. Na-expire na lang. Asa mga padong? Oh. Oh, nawa. Ingon ka mo lang ko din. Bahala ka din lang. Lisod lagi nang nakainahan na tupakin, gi. Nakatsamba ka ng inahan na tupakin, ha. Tupakin nga na anak. Tupakin ko anak ko. Alala. Bitaw. Alala. Yeah, katawan magbay ka dyan. Butang-butang kagribo na ni mo dito. Mag-bike mag-jumper. Dagan kayo. Dagan kayo mo mga nanggawa sa yung babal ka. Magbulad og itlog, ha. Lakaw na ko ba, wala ka sa ko, Ang lagaw mo lagaw. Istorya sa mga guys, kay lisod na kay ka-istorya. Pamalit og kay-istorya nimo. Kung love nimo ang imong pamilya, dili nimo yawan, istoryahan na. Di gyapon yaw-yawan. Nawa, nagsugod na. Tagupatra ka oras. Di gyapon yaw-yawan. Usana nga nung makingon nga Unsa? dili nimo labi mong pamilya. Di. Di din ay lab. Oh.
ug di mo na hala pasagdan mo na nga di mo matog tagupat ra ka oras in juhang tog. Ninom na ko ba May sa pa? lab. Kung love, Ninom na ba ka? Papa. Muli dito karan ka. Inom na ito dito ba? Utro Tamo. ka pag kami inom. Muna, Amo. maunang kuan ma kung love ni mo imong pamilya may masuportahan. Suportahan sa tagupat ra ka oras ag tog. Unsa Suportahan niyo mo makasakit silang ka? gusto. Ug makasakit ka sa may suporta sinahan. Maglunta. Maglunta na yung juhang Dapat Rason. kung na mahal mo ang iyong pamilya, dapat sinusuportahan mo ito sa lahat ng bagay. ug di mo na hala hamong pasagdan nga tagupat ra ka oras in juhang tog sakto day na. Oh. Saka narabang in juhang gi bilaran kay di ra ba na importante. Importante mo na. Importante. Silpon ra. Nanood na dito. Jamingan pa mo nga di mo na lab kay among yaw-yawan. Ug among pasagdan nga tagupat ka oras sa in juhang tog hantod nga magkasakit mo. Yun ang di mo. Hey, maminaw. Bye-bye. Kira din importante kaysa malingod kayo. Yung mas ganyan ko na mo lab kay magyaw-yaw. O di na kumuli diri. Nako na ha. Salamat sa pagbuhi na kog kato si kato. Nako na, bye-bye. Bye-bye, dyan ang uli ha. Bye-bye. Kaya tawagan ko na sa siya guys, maglunod ka na ng episode kay magmudjol. Kay punpuhon ug makaluwag-luwag guys, magpa-kabit raban big wifi para di na magsigug og kana na episode kay mamanggihapon mo gasto. Bitaw guys, lamay mga jining magyaw-yaw taw sahay kay arong magwapa putag samot ba. Kay kanang imuhang mga kasungot ug imuran ng ileum. Mo man ay dali makatigwang guys kanang imuhang kasungot nga imurang ileum. Lamay mga jinang imuhang yaw-yaw. Yaw-yawan nimo sila kay nagkahuman makahungaw naman ka. Di naman ka ma sunga. Ang babina di nakamuli. Tambal natin para na pagkaway ka ang taon. Kaya guys, movie guys. Palitan ko ni dyan kanina yung movie. Itambo ko ng yaw-yaw.